Aglamaw to guys. Mana to sa saging, ari na punta sa butong. Mana dito sa Vendors gabi, ari na punta sa butong. Laga na eh. Dako kay siya nun eh. Batong ano? Ang bunot may baga. Ang sulod nipis. Sakto lang no. Nipis sa putin unura ay. May katong usang kuan kay gahi to sa. Nipis pag yun. Nipis lagi kayo. Puno di ato bro. Ako kay check ko ano dada dito be. Dako kay ko ano. Lamira ani sa bawah. Oo. Sa bawah ra ilami. Iyo. Ini dia lami sa bawah. Abli itong gatas lo. Bundak ka ng tiil mo ha. Hawa dia. Hawa dia ba? Oy kadol kadang salita bugo. Hawa dia chan. Kena dah gahi-gahi. Dako kayo. Asa ni mo kasa dito ni kagmay mo? Just love. Dili kata sa Only just love. Mud. Lisod to ko sa My gagmay kay na. dog. Konsepto. Gana gitu. Kasi kina magtitip. Magi. Ako pagkapila mo kung balik ko sila ha. Hindi ganun niya. Hindi, wag ka pa kay mama. Ha? Di ba niya? Hindi ko totoo. Sige kag balik ulon mo noon. Ano siya kita na ko pagpili. Kaduhan ako ato. Paglas na ako ato. Pero di man naingana sama. Di ra na Si Wala man diha, wala man muna gani ha pamangud to nangita man to just kasi bangbang niya. Tia. Asa nakhanaro? Pag pangita lang bangbang gani ha. Tuyo pus daw dito. Kanay mo bato kay ni kahoy ni siya. Oh man kita jun po niya to agi po. Ala, po kakit eh. Kani mungol kay klaro kayo. Tadas na nani pa? Ini harus ini. Ngayon buhat ha. Di ana. Gagmay. Lukong ko no. Ungol. Mungol siya. Ito gina Sabaw ra gyud ang ilong dito. Wala to abli dito gatas ko. Kung mga mamle. Ay, Mo continue. namay abli dito let. Agara lang. Wala. Wala
lain dito. Wala na. Sino nakabuo? Sabaw na. Ha? Sakto na na. Ihi. Di, sa gulig Red Horse. Sa Gulay Good Horse noon, mas maayo. May payo pa sa gulig Red Horse. Ayaw na kay mapatas luna. Palit lang guys. Oh. Aw lagat pa floor na to ko. Bali mo. Maghangad lang kasi. Wala ba? Duha. Duha. Lagi tagak tabugok. Hmm? Ano? Na, ikaw na. Nabtag, ang hindot ay kwanta na ice katong. Ang ice badili kwao ng plastic. Pero di siya mo usap ang lamig. Diyan na ikulab lang do. Panitan. Minawi. Kanadi mo na. Wa na mo koy Lord, di na makuanan kay wa na ko natdan ko Lord. Ha? Huwag na diha. Sakto na na. Wala ice ice. Sakto na makuan naman na mabugnaw na ngipon ba. Yo, to the ice. Ang Isa, Red Horse, daghan. Ma. Pait ng pugdidi daghanon. Mahubog mo dance dance. Kulima mang dagway. Wala na ako naman ang gigit pahapan niya. Kamay ang tubig. Wala hiyan. Iya lang tagka ng kuan na tungap. Punan apa dito. Sakto na na eh. Yan, natungab. Daghanon na ay. Punan lagi ko ng Guys, red horse. guys. Punan ko ng red horse daw. Ito kinasya niya. Hindi na siya. Yan, tanda ko na doon lang. Bibigi na sila tuyok wala sila kita. Hindi na siya, isa ka.